Imong birthday, ngano man jud ka kaingon ako? Pareha gyud mong tono, mga igagaw nako, wa mo'y mga kuan ba? Inigday kaon, di mo kabalo mo militar ug sa balay bitaw. Pakanon man mong tarong og nay mga birthday sa mua. Mga baga kay bugnaw, di mo kabalo militar gagaw ninyo. Aw! Go run run! Uli sa kuning kawa, Diyos kong Hilman eh. Pre, ako na uli anak eh. Pwede ba ako busuga gabi eh? Sige pre, kay maayo po nakauna-una pud ka na ba no? Sabi mo kaon bi ato. Oh, napa pre oh. Salamat kay sa pagkaon gabi pre. Pay pwede na akong busuga lami. Kaya bagay sa luto to. Si Kuan, Dulong Timer. Ang luto to? Oh, petin na niya. Piti kay mga Go! Gaw, suga ni mo gaw oy. Go! Mura jud kag si Grace ba? Uy, nga naman na ikaw. Makawiyawan, puta ni mo gaw. Karong buntag na lang ko nakabalo. Nga birthday na si mong anak kami. Karon na ko nakabalong buntaga ba? Nga birthday na si mong anak. Ngano man jud ka kaimbitar? Na! Sorry kayo gaw, pastag yung bisiya. Gaw, usa pa gaw. Dili na unta ka mo pa-invite. Dumog na ditso ba? Ako gani nga wa, gimbite nga nagpabaga ligog na kay basi malimtan na pug ko ba. Gaw. Dili man gud ko mahilig anang di ko imbitaron ba og nay birthday. Usa pa, kadool na to balay di jud ka kaingon pareha gyud mong Grace. Di mo kabalo mangimbitar ba? Di po ko ganahan mo atog di ko imbitaron oy. Once gani igagaw, na magpatawag. Tanawa ko wa nagpatawag. Di perting busuga. Gaw. Kaduha na ni ba? Una si Grace. First cousin ako wag gyud ko giimbitar sa birthday niya. Ikaduha, ikaw second cousin ta wag gyud ko nimo giimbitar. Doon ra po kay tagbalay. Ikaw gaw Jimmy. Basta di na po ko nimo imbitar og birthday nimo. Gaw, humana makong birthday gaw katong November 1 ba? Yawa lagi. Humana man imong birthday ngano man jud ka kaingon ako? Pareha gyud mong tono mga igagaw nako, wa mo'y mga kuan ba? Inigday kaon, di mo kabalo mo imbitar ug sa balay bitaw. Pakanon man mong tarong og nay mga birthday sa mua. Mga baga kay bugnaw, di mo kabalo militar gagaw ninyo. Gaw, ay kabala ka gaw. Karong Domingo, pagsayo ha kay birthday sa akong asawa. Oh, nana pud nang imbitaron na tag sukmata na to. Talagot gyud nimong igagawa ka bisag duol ra kay tagbalay. Ay ging nagpakanon-kanon na pud ko nimong bahaw sunod, mga panos-panos. Bala ka og mag-birthday mo, kauna na ninyo tanan. Ay na mo pangimbitar nako. Pera mo kami nay handa. Libre kay mo permite, tagaan pa gani mong naibilin. Gaw, sorry kayo ha. Huwag ko kalimot atong birthday sa inyo ha ba. Pagipadalan mi nimo. Kadto may sakto nga pagkaimbitar mo tay kuhain ninyog base dapat mo imbitar og birthday pagkaugma ang birthday karon mo imbitar di ka imbitaron ta pagkaugma na bahaw na ang mga sudan. Pre, yatod sa kulit pre, kamo sa pag-istorya dani kwan. Gaw na to. Basta gaw ha, karong Domingo pagsayo. Bantay bitaw ha.